Pwede mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niyang ilabi na makalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakaligo. Ang si Kensi ka musultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kensa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kaplita na yung Duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa, Chulula? Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupat sa langit. Ay! Nilokos ko kwakli! Si Chululot, may angel nga charot. O karon mga igalo sa lain o sang sumpay ni atong sugilanon nga guluhan. Si Chololot, my angel nga charot. Tinuod ka si mong gisulti parts lupin? Ha? Tinuod yung parts? Basig na makak lang ka parts? Kaura ba? O lagi taon parts. May mga higayon nga ako na siyang gipanid-an ug makapaduda kayong iyang mga lihok. Usa may mga linukan Parts Lupin. Nga nagduda ka man. Parts, gabi nabantayan ako siyang migawas. Dugay na balik. Hangtod nga pagkaugma, mao na lang nabalitaan nga patay ng duha katiguang. Pero ang nakapaduda ginakugmay Parts, katong nasundan ako siya, nga wag yung laing tao, siya ra gyud. Unsa bang nawa malagkalit ngit-ngit? Unya, kalit lang nga may nabantayan kong dakong langgam nga milupad. Gikas iyang naimutangan. Maunang makapatuo na gyud ko nga siya gyud tingaling mangtas dinhi sa atong dapit. Unsa? O Pats, nagtuo gyud ko nga kana si Chululot. Ungo na. Parts Lupin. Murag, posible magkaya na imong gituhuan, Parts. Murag, ako ba, di ko katuhan, ay? Parts, ikaw, Parts Jumong. Matuo kas gusulti ni Parts Lupin. Ato na panidan. Dili na ko magdugay, Maria, oy. Muli na ko. Nala, sige mayang. Pag-amping itaon ha, kay basig masugatan ni mong mangtas. Dili ra bagyod taon to mamili. Dili mo ila bisag senior citizen. Si Maria baya, ganina ingon nimo, dili mo ila ang mangtas o bisag gwapa. May na lang unta atong pagkasulti ha. Karon nga nung nahimo naman ang senior citizen, oy. Ay, si Mayang baya. Parehas ra baya ta. Ay, nga naman daig senior citizen. Dili gwapa. Oh, mausad. Ikaw ay
Nahala, sige, oy, arin ako. Kay gabi naman di ay. Sige. Arin ako, Maria. Sige, Mayang. Pag-amping, ha? Oo. Kung masugatan gani ni mong mangtas, Oy. ing na lang nga, senior citizen ka. Basin pa dahil exempted. Buang nga. Nagkabihan man dahil ko silang Maria, oy. Pero sa iyo pa man ron. Nasuot pas gabi eh. Pero makapahibong da. Mga tuog ng among mga silingan. Mingaw naman. Ha? Ay, Ginoo ko. May tao sa unahan. Dili, baka na ang mangtas. Shhh! Hoy! Hala, gisitsitan ko. Hala, ang mangtas manggid ka tingali ni. Ha, pero, dili ko mahadlok. Senior citizen na gugo niya, gwapa pa yun. Mapadayon ko. Pero, di lang yung kumutagad niya. Bahala na. Mupadayon ko. Ha? Agoy. Ay, misugod naman og panindog ang akong mga balhibo. Hastang balhibo sa akong ilong. Doon na lang ko. Bahala na. Ipakita na ko nga wa ko mahadlok. Asa ka? Kinsa ka? Kung mangtas ka man, wa ko'y labot ha. Senior citizen na taon ko, nya, gwapa pa yun. Nganong mingisi ka? Pwede ka ron. Unsa? Pwede kang 50. 50 imong mata. Unsay pagtuon nimo nako baratohon? Guwang naman bitaw ka. Abo ang Ay, agay, gusto kang bugnoon ta ka, ha? Tabang! Ibugno kong mangtas! Lagi. Ha, abi na kong mo ingon og tiguang. Mangtas na tiguang! Balik do! Balik! Kaila kanya kung sa'y mangtas nga tiguang. Buang! Ha! Bahala na lang tatong ingnuntang mangtas, dili lang tiguang. Kaayog yung tukon. Oh, Madir, nagabian lagi ka. Ay, pastilan. Nalangay ko sa among tabi ni Maria oy chulolot. Na, sige kaon na, Madir. Nanihapon na ka? Ay mana, gipakaon ko sa ilang Maria. Silas Jomong, Wa pa man, Madir, oy. Ambot og asa ka sila ay. asa man ka di ay sila. Agaon? Ngano di mo ni? Ako ka agaon. Musuway ka ako. Musuway nga unsa. Musuway kang mamahimong mangtas nga mananap. Gusto kong mubiktima. Unya, musaan ka ba nga dili ka magpili? Basig pilion nimo ang mga batig naong. Pero gwapo gani, imo na yung i-check-in. Animal kag yung bayuta ka. Agaw no o ibig nang ilita niya ako mga binuhatan. Di lagi.
Promise, I'll be right back. Sarang kami na po. Kay gusto na sad ko mo inom og labaas nga dugo. Labas, ha? Unya, dili na ka magpili unsa nga type sa dugo. Mamili ra ba ka ng lisod kay pangitaon. Kanang type AB. Ay, hindi ko nang AB, oy. Nga abnormal mga tao, tag-iyan, ha? Di nag-iagaw, kagimi. Ngaw, nakay ko anang ilim. No, na, Sige, bang. sige. Pero hoy, Ano, tutap ka na ako. Na yun ko ni mo? Nga naman agaw. guwapo gani. Ako, ha? Sure.com, agaw. Sige. Himuon ta kang usa ka mangtas. Mangtas nga aliwas. Sama ni agaw, oy! Ha? Sa kadagas mga mananap, kaya magsunan ka na yung aliwas. Ayaw pagbuo. Ay, ano ang liwas ang gaon, oy? Bisa ka na lang wall-off? Kadang class, paminahon ba? Hilom diya di mo ni. Wa kay angay. Ay, mga gaon sa doy! Ayaw kabalaka. Naong rani mo'y mahimong aliwas. Pero ang imong lawas, maulang gihapon. Niya. Borek bottom. Itong. Ragom. Agaon, oy? Okay na ko. Okay na. Sige, lakaw na. Kay sundan talang ka. Basta timani. Guwapo gani. Ako, ha? Lagi. Agaon, Ngano ka? nakatundog buhok. Kakatot ako tutunlan. Ay, naku, agaon! Hala. Kalain. Mangtas nga liwas pero maglakaw. Nag-ikid-ikid. Bayot maghihapon ng mangtasa. Agaon! Ngano, di mo ni. Nakikita ka sa ko nakita? Maragig swerte ta karon. Naitaw nga murag hubog tingali na agaon. Kay nay, nagabarag-barag karag lakaw. Sige dayon, di mo ni. Diskartihe dayon. Klaruha kung guwapo ba. Bati ganignaong. Balbala dayon. Yes, agaon. Ang hanggaw nga di mo ni. Bisag nahimom ng mangtas nga aliwas. Bayot lagi hapog linaktan. Igat yun. Uwe! Or marag nagbaka panita kanahan? Ha? Kalitan na ko siya. Bubuhay ko! Patignaw! Pag-iton ko ng imong liog di ay! Buhay ka pa? Huwag ka! Manalipod
sa imong kagalingon. Nagpatara ka man lang. Oh, tungkol kay gusto na kong mamatay. Ha? Sige, supsupa pa kung dugo or mamatay na ko. Ha? Sige pa. Ha? Nga lang gusto ka mamamatay. Tungudan niya ako sakit. Sakit! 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 Unsa? Unsa sakit ha? Unsa? Masakit tunay ka? Oh, may tagal na akong kinabuhi. Mga puslaman, mas may pagmamatay na lang ko. Sige pa, sige pa, sige pa. Unsa ba mo sakit? Kanser sa dugo. Quack! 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 Unsa? May kanser ko sa dugo. Ug may TB pag yung ko. Buang ang wala ka masulti na yan ay! Yahak! Banturang para pang imong dugo ni Malaka! Sige na, tiwasin ako. Sabay ay! Kalood! Ako yung namatay di mo buang ka! Buang ka! Alimal. Mauna, gadang hagman lang. Di mandaan ni check kung dili ba makahilo. Alo, yan ang sinoka. Sige, ang gaon. Katawig ko. Sige, pamatid ka ba? Ikaw ko na be. Iba ka ba si Piat? Uy, ako pa. Si Piat pa'y uhong. Ikaw, God, das magkalang og diretsyo. Kinahanglang inigduol nimo, dunasan kay mga pangutana. Dili kay automatic karang pangits liog. Bisag way kaligo, hala, bira. Nawag ko sa resulta. Katilaw kay nog unsay lami sa dugo sa tibihon. Unya, napay cancer sa dugo. Naya, mobiktima gani ka. Ingon ani ay watch and learn. Dali, aritas unahan. Base signa ay biktima hudon. Dali, di mo ni. Dinhilan ta. Mag-atangtag anaay muagi. Atong biktimahon. Naakay mo agi din hiagaon. Naidaghan. Baabot lang ta. Oh, naay. Kakita ka. Murag naay nagpaingon din Kana ako'y biktima ni Ana Demoni. Tanawa ha. Sundako. Watch and learn. Animal nga piolo? Malo ibon, magbayad mo ng inyong gibuhat na ko. Ng inyong pag-traidor na ko. Mga taksil! Heh, makikamatay ko ang inyong gibuhat na pagtunton ako. Kamu, piolo, kanang imong giiring-iringan ram. Bantay lagi mo! Makikamatay ko ninyo bisag kinsa pa mo! Hoy,
asa ka. Ay, sabog-sabog niya! Init ba yan nga kung pikanta karon? Wa ka ba makahibaw, kinsa ko? Wako'y labot ang kinsang kang panuaya ka! Sabi niya, baka karon! Gusto kong labas nga dugo. Ay, buang! Anong ari ka man mangita na ako? Bawa niya! Sapot mo yan, Bob! Marika, ang imong liog. Oh, shit! Kadaghan sa nimong tagip-tip, oy. Unsa? Animal? Unsa magyun ni mo gusto ni mo nako, ha? Bagay? Ha? Giingnan ta ka nga ayaw kong surang-surang nga. Tainit ni nga akong hanggaw ka, ha? Nagtuog kang nahadlaw ka ni mong panuwaya ka? Ha? Sige, bagay! Ha? Gusto na, sakit na tayo.